Subling nagpahinomdom ang COMELEC sa General Santos City sa mga buot magparehistro nga himuon na kini una ang ulahing adlaw sa voter registration sa September 30 aron malikayan ang taas nga linya. Ano ang report ni Efren Mamak? Mismong ang anak nga si Elisa Kalubay na ang naga-fill out sa voter registration form sa iyang 89 anyos nga amahan atol sa voter registration sa COMELEC sa usa ka mall sa Barangay Lagaw, General Santos City. Sumala ni Elisa, buot sa iyang amahan nga bisan sa iyang edad, makarehistro gyapon aron makaboto. Dili man siya kita, di na po siya kay kadungog. Ako na lang nagkuan, lihok sa iyang papel. Marehistro lang siya. Gipahimos lansab ni Carlo Bernal ang maong panahon aron usabon ang sayop nga informasyon sa iyang record aron makaboto sab alang sa umaabot nga 2025 midterm elections. Correction sa kung pangalan para dili na mahimong kang koloro mo. Gusto na po na ako makabutog makatabang po na. Pipila lang sila sa mga midagsa karong ulahing semana sa voter registration sa COMELEC. Gani kamatikdan ang taas nga linya. Busag iawhag na sa COMELEC ang mga magparehistro nga himuon na kini mientras sayo pa. Aron malikay sa taas nga linya, lakip ang cut-off atol sa deadline sa voter registration sa Lunes, September 30. Kini ilabi pa nga wala nay extension ni ini. Advice lang sa mga magparehistro pa. So dili na ta magpaabot sa last day of registration kaya ang ato ang cut-off is mag-start atong registration sa last day of registrations on September 30 is 8 to 5 o'clock in the afternoon lang. So 3 o'clock in the afternoon, mag-cut off na mi ana kay because mag-submit may report and pero ang volume sa tao kung kinsay first come first serve from 8 to 3 o'clock, ihumano na muna siya. Sa tala sa COMELEC, gibana-bana ang mabot na sa kapin 20,000 ang mga botante nga nakaparehistro sa ilang buhatan. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.